Kamusta ang buhay? Okay lang, ma'am. Sugdong dyan din mo. Di mo sulod? Ma'am, congratulations being our April top 1. Yay! Counting on 1, 2, 3! This is Vlog ni Glenn. Hello mga higala! Uban ni mi karong adlaw kay mag-over mi og mga prices. Ako si Rosario Coliarga, taga Malasugi Street, Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Gina-invite ko kamo nga mutanaw sa Relive Councilor Javi Campus kada Wednesday. Daghang kayong salamat sa iyang papremyo nga Wi-Fi. Ako kanintabang sa akong mga anak. Salamat! Ako si Joyce Ann Ay Penales, taga Amparo Homes, Ilang, Davao City. Nagapasalamat kay Councilor Javi Garcia Campus nga gitagaan kaniya ang opportunity nga makadaog aning Globe prepaid Wi-Fi. Ginaimbitahan ako ang tanan nga padayon og suporta kay Councilor Javi Garcia Campus og i-follow, like, and always mag-atang sa live ni Sir Javi. Ako di ay si Cathy Samson, taga Calco Village, Tugungko, Davao City. Daghan kayong salamat Sir Javi sa imuhang pahalipay sa imuhang mga constituent. Labi na aning Globe Wi-Fi, dako na kayo nitabang sa amuha. Ginauhap ko na ko ang uban nga mag-subscribe o mag-like and share ka sa page ni Sir Javi Campus. More power and God bless. Thank you. So guys, mao ni ang prize sa top fun for April sa page ni Councilor Javi Garcia Kasi Campus. sila pinag-affect mo sa bintana lang ba yan? Sa gawas lang yun. O agi lang to, okay lang. Kasi alsahan na dyan. Okay lang, ma'am. Sugdong dyan din mo. Di mo sulod? Ma'am, congratulations being our April top 1. Yay! Napa isa. 60 go. Hatag na natin. And counting on 1, 2, 3. Healthy Healthy. Hi guys, ako nga pala si Janet Langbid, tiga Tambang, Lasang, Davao City. Nagpasalamat ko nga hindaog ko sa top fun for the month of April. Na thank you kaayo. Ay, paidud ko kayo ako nag-expect. Then Sir Javi, thank you. And sa Javi Campus officials, thank you so much. Ako mga silingan, ginashare naman din ako ni ginagnan ako sila. Then, kamo, join na mo, maminaw mo every Wednesday, 11 a.m. Malay mo kayo din na ma-update yun mo sa mga naipag sa Davao City. Thank you and God bless you.